Presidente Bongbong Marcos Jr. nangunay sa paglusad sa National Fiber Backbone Phases 2 ug 3 sa Tacloban City sa Eastern Visayas. Si Femari Dumabok sa detalye. Tumong sa paglusad sa National Fiber Backbone Phases 2 ug 3, mao nga mamahimong digitally connected ang tibuok nasud. Subay kini sa initial phase project sa miaging tuig. Diin nasumpay-sumpay ang 14 ka mga lalawigan sa Northern ug Central Luzon ug Metro Manila. Gikan sa Laoag hangtud na sa Quezon City, pinaagi sa 1,245-kilometer high-speed fiber optic network. The National Fiber Backbone is our way of laying the foundation for true digital inclusion. Connectivity powers progress. Nakonektado sab niining upat ka Bases Conversion Development Authority eco-zones ug duha ka National Government Data Centers. Sa Phase 2 ug Phase 3 project, patas usab ang maabot niini. Pinaagi sa pagsumpay sa National Fiber Backbone sa Kabisayan ug Mindanao. Subay niini i-activate ang dugang 31 ka mga NGCP nodes nga mohatod sa dugang 100 Gbps sa bandwidth alang sa dili moubos 20 ka mga lalawigan. Usa ka libo ka mga government agencies ug kapin kulang 1,392 ka unique users. Sa Luzon, patasan pa sa DICT ang maabot sa National Fiber Backbone gikan sa Cagayan Valley paingon sa Calabar Zone ug Bicol Region. Ug mulabang kini sa Eastern Visayas, ilabi na sa mga geographical isolated areas sa naisgutang mga dapit. Subay sa naisgutang proyekto, andamon usab nini ang groundwork alang sa backbone network sa Mindanao, pinaagi sa pagdugtong sa duha ka dagkong dakbayan sa Cagayan de Oro ug Davao. Plano sa DICT nga sa pag-abot sa 2028 na mahimong digitally connected na ang tibuok nasud, pinaagi sa pagpatuman sa subsequent phases sa National Fiber Backbone ug sa Middle Mile Network. Kaya narito kami ngayon upang mailapit ang internet para sa lahat, lalo na sa mga nasa gidas, yung mga isolated and underserved areas. Mga alas 12 ganihang udto gilusad usab ang free public wifi site sa MacArthur Landing Memorial Park. Wala na magpa-interview pa ang presidente ug ang kalihim sa DICT. Apan sa gihapon adunay mga dapit sa Tacloban City nga walay signal bisan gani sa pipila ka dapit diin gilusad ang National Fiber Backbone. Ug bisan gani adunay QR code alang sa wifi connection nga gihatag ang DICT alang sa mitambong sa kalihukan apan mawala-wala gihapon ang signal niini. Sa gayon nga matapos na ang proyekto, gipaabot nga mokusog na ang internet connection sa Eastern Visayas. Uban ni Godfrey Relien, Edward Tubilan ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.